Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. O kanya sa ang pagtulungan sa PBC mga gipasugdahan sa magtutulo nga nailaw gitaw ng mga Divine Master Tomas Eugenio Sr. na may katumanan sa Espiritu Santo o nini karong kaudtuhon among hatag ang pagpadayag o pagpanghimatod may tungod nini nga pagtulunan. O ihatag ko kamo pagbalik ni Brad Cesar Patio. Kumusta og mayong buntag na usab kanatong tanan, kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio mo hatag na usab kaninyo og usa ka oras ug 15 minutos ning atong tulmanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga gipanguluhan sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O kini mabati ninyo sa adlaw nga Domingo, alas 11 ngadto sa alas 12:15 kining maong tulmanon. O usab kini makita ninyo sa Facebook o sa YouTube ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM o kini usab inyo usab nga makita usab sa DXQO TV5 dito sa Cagayan de Oro City. O amo na lang mga pagpangumusta no sa tanan nga mga kaigsuonan karon kutob sa nagpatalinghog o nagtan-aw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo mga igsuon o sa tanan gayod nga mga kaigsuonan nga nagpatilinghog karon sa nagkalain-lain nga mga radio station no. Kumusta kaninyo mga higala o mga kaigsuonan? O ako sab nga mga pagpangumusta sa tanan nato nga mga magwawali, mga ministro sa nagkalain nga mga inuntang mga pangalan sama ni Ronilo Mangalos, sama usab kang Reverend Charlie Eugenio nga siya mao ang among Executive Vice President sa maong pagtulunan sa PBCM. Yun sab kang Brother Macarayo o sa tanan gayud nga mga magwawali. Kang Brad Samuel, kang Brad Bubot Panta, ato pang paabot karon na din si Brad Samuel o makatunga ba kadto siya. Mao nga kita lang usa karon ang maong magdumala sa maong programa. Og mga pagpumusta usab diha dapit sa Bohol no sa atong mga kaigsuonan diha sa mga Divino family og ilabi na gayo diha dapit sa Cotabato no. Napakadaghan man ang ato ang mga bag-ong membro karon diha sa Cotabato City. Kumusta kaninyong tanan nga mga kaigsuonan namo diha? Og ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan dinhi dapit sa Wireless Mandawi sa magkang Chupilo Sibilya og sa iyang pamilya og ilabi na usab sa kanang Suping Perulino kang IB Venezuela o sa iyang igsuon o sa iyang mga ginikanan o kang Bradruyo sa Lapu-Lapu o kang Sister Jane o sa tanan na lang gayod. Tungod sa napakadaghan magyud kayo ang ato ang pangumustahom na dinis mga dili nato mapanganlan ang tanan no kay ug ato gong hinganlan ang ilang mga ngalan mahurot ang atong oras sa kuano pagpangumusta lang kung ato yung ipangumusta ang tanan nato mga kaigsuonan mao nga ato na lang gyud dinhi nga kumusta na lang gyud hurot no sa tanan ng mga kaigsuonan o sa ato ang mga viewers sa nagkalain nga mga radio set o sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo? Natong miaging Domingo Brad Dennis no wala man ka maka-appeal sa atong diskusyon dinhi sa DYLA si Brad Samuel ramang kadto. Og niadi ay si Brad Samuel no nakaabot di ay si Brad Samuel Bunti Mayor basin nalangan ni siya sa iyang sakyanan basin og traffic mao nga medyo nalangan-langan jud si Brad Samuel niya akong ihatag ang microphone kay tigimingaw na ning microphone ni Brad Samuel ihatag ko kamo kang Brad Samuel aron usab sa iyang pagpangumusta. Mayong buntag usab kaninyo mga kaigsuonan no kini gyapon si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon nga magadapit kaninyo kanunay dining tungura sa inyo na sa mga pagpatalinghog ning tulman-tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa pagtulon ng PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association o Mercy Incorporated. O ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo kadangat unta kanyong tanan karong nagasunod aron si ana sa ingon ni ana sayon kamo makasabot ri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. O kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsuonan kutob sa mabot nining maong sibihan sa DYLA o gimang sab diha sa
sa akong ginikanan diya sa Kapitol kang Mrs. Rita Montemayor nga kanunay usab siyang magmonitor ni atong programa matag programa gyud sa adlaw nga Domingo. O sa tanan lang gyud kutob lakip na dito sa atong main office sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio Bansayang Kapikas, si Madam Gaga Eugenio. Ug sa tanan nga mga kaigsunan nako sa buhat nga mga ministro, lakip na usab ang mga bagong membro. O ani ihatag ko ni Brad Cesar aron paghisgot sa tema. Natong miaging Domingo, Brad Samuel, Brad Dennis, nahisgutan nato ang kabahin sa patay, no? Kay atong gipasabot ngadto sa tanan nga mga nagpatalinghog, kung bisan pa sa wala magpatalinghog, I hope nga naka-tune in kamo sa inyong radio o sa Facebook o sa YouTube sa inyong cellphone nga touchscreen. Mao nga natong maging Domingo ang atong gisgutan, Brad Samuel, ang kabahin sa patay kay bag-o man lang nagsaulog ang ato ang mga higala nga mga Katoliko ni anang gitawag og Nobyembre 1 o Nobyembre 2 na ilang mga pagpahinungod nga mga pag-ampo ngadto sa ilahang mahal sa kinabuhi nga yawat na malang daw nga ang ilahang mahal sa kinabuhi nga malingkawas dito sa purgatorio kay naman pud lagi ilaha pud nga pagtuo lagi nga sa human kuno nga ang tao mamatay muagi pag purgatorio malingkawas lang kuno ang kalag dito sa purgatorio kung himuan sa mga pag-ampo sa mga buhi. Unya ato namang nasusi na tumiaging Domingo, Brad Samuel, nga sa human sa kamatayon sa tao, ang espiritu mubalik ngadto sa Dios ug ang lawas mubalik sa abog kay abog mantagikan. Mao na ang gipakitang pahayag sa Biblia. So walay mabasa nato, Brad Samuel, nga sa human sa kamatayon sa tao nga ang tao muagi pagpurgatorio, muhapit pa ba? Wala, wa tay mabasa diya sa Biblia kung naamay muriak. Well, andam ta nga mutubag hapon kung naamay muriak nga naa lagi gyoy purgatorio. Kay ang katarungan nila, Brad Samuel, nga alang-alang man kuno og naa kay sala nga gamay, alang-alang diretsohong ka ngatos langit na makay sala, wa man kuno makasulod sa langit og nakay sala bisan kuno gamay di magyo kuno pwede nga makasulod ka sa langit. Di sad kuno pwede nga og gamay ra kag sala nakapangawat ba kuno kag lubi o nakakawat ba karog isa ka gatos lang-alang man pud kuno og ditsohon pud ato og impierno. So asa man kuno ang hustisya ana? So wala kuno hustisya. Kay ang tao lain man kuno og kuan binuhatan na ay gamay sala, nay dakog sala busa naghimo sila og bilangguan nga kanang gitawag og purgatorio. Pero atong nasusi dinhi sa Biblia, Brad Samuel, Brad Dennis, nga wa gi purgatorio. Ang giingon lang sa Biblia nga duha lang ang kapainan sa tao, langit ug inferno. Ambot og nganong naa may purgatorio na ila pud na kay lain malagi ta og pagtuo lagi kay naa man ta gitawag og freedom of religion. Pero kining ato awa ta magsupak sa Biblia kay ang abilidad ko nato sumalas atong langiton nga magtutudlo, Brad Samuel, Brad Dennis, nga kung magpamatuod ta dili pinasikad sa unsa nga klase nga basahon, pasahon bas asin, dili ang pasikaran sa atong magtutudlo matud pa niya nga kung kamo magpamatuod kinahanglan nga inyong gamiton ang Biblia og mga dokumento nga basahon, nga referensya, nga dili kasupak sa Biblia. Mo na gitudlo sa atong langiton nga magtutudlo. Mamanggani, nga kung kita magpahayag dinhi sa karadyuhan o sa otong mga kauban nga mga magwali o mga ministro, Biblia gyud ang atong ginagamit. Kay ang Biblia, gituga man ni sa Diyos. Gituga ni Biblia, di ni gituga siyawa. Ang Diyos mismo mo ay nagtuga. Ani bo sa dinhita magsumikad sa balaan nga kasulatan. Busa klaro kayo, kay bisan gani si Rizal, Brad Dennis o Brad Samuel, sa iyahang sulat sa Nulimitang Hiri, matud pa ni Rizal, wa man kuno ng purgatorio, wa man kuno na gitudlo ni Moises, wa pud kuno na gitudlo sa ni Kristo ang maong purgatorio. Ang butunganong naa gyud na kay o lagi nagiingon ni Rizal lagi naa lagi
gitawag og doktrina nga hinimo lamang mga tao. Asa ba na nato mabasa, Brad Dennis? Mayo tingali imong ipreparar ang Mateo kapitulo 15 bersikulo 7 ug 9 na abay makita nato sa Biblia nga dunay mga doktrina nga hinimo lamang mga tao. Naabas Biblia, Brad Dennis? May imo tingaling basahon ang Biblia kay mao man ang atong pasikaranan, ang Mateo kapitulo 15 bersikulo 7 ug 9. So dinhi sa maong nakasulat sa gisitar, no, matod pa dinhi. Kamong mga maot, maayo gayud ang pagkahimo ni Isayas sa propesya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kining mga tawhana nagapasinungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo. Ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan. Hinimo lamang og tao. Sa atok tao ra gid naghimo anang mga doktrina. Oh, klaro kayo ang gibasa ni Brad Dennis nga dunay mga doktrina ang hinimog tao. Sama na purgatorio. Di ba hinimo man nagtao man tay mabasa sa Biblia nga naay human ang tao mamatay moagi pag purgatorio, wala man na. Busa ka na mga hinimo lamang mga tao masayop ang Biblia nga naagyoy mga doktrina nga hinimo lamang og mga tao. Karon naa pa bay dugang prueba, Brad Samuel? Basaha ang Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 ngadto sa 9, naa pa bay dugang prueba nga naagyoy mga hinimo og mga tao? Ha? Kaya, Brad Cesar, basahon ko ang dugang pruiba nga dunag yung mga doktrina nga mga hinimo lamang og mga tao. Kaya basahon ko ang Marcos ang kapitulo 7 versikulo 7 ang atong pagabasahon antod sa 9 gingon. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipagdoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mo'y inyong ginahawiran ang gikabiling-biling kalagdaan sa mga tao. Busa, prueba nga doon nagyud ay mga tao Gikabilin-bilin. oo, doon naghimo gyud nga naghimo sila sa bulaton nga doktrina lang mga tao kay gikabilin-bilin gud sa Kuno mga na sa ilang mga ginikanan. kanan o muna. Oh. Busa ang gisunod karong panahon na mga doktrina sa ilang mga ginikanan sa ilahang mga katigulangan ba sa ato mga katigulangan ba kay mao man nagtinuhoan ba. Pero ang Biblia nag-ingon nga doktrina na sa tao. Unya kay doktrina mas tao, lugar tuhoan lugar na nato. Mo manid akong sayop. Ha? Kay ang tao magbut-buot ba? Mingon den tao, uy, dili uy, moagi siya nagpurgatorio uy. Na mo man problema ron. Ang Biblia wa maingon nga moagi pagpurgatorio pero magbuot yun sila. Nga naman, klaro ang Biblia nga dunay mga doktrina nga hinimo lamang mga tao. Busa, dili angay ang tao maminaw anang mga doktrina ha. Sayop kana. Ug ari naman puta, Brad Dennis. Ha? Sa Biblia, ang mabasa nato sa Ezekiel kapitulo 14, Brad Dennis, naabay prueba sa Biblia nga kung iampo nato ang mga tao nga maluwas sila nga tos purgatorio, matangtang sila dito sa purgatorio pinaagi sa pag-ampos mga buhi. Pero sa Ezekiel kapitulo 14, Brad Dennis, versikulo 14 ikamas 20, ang kaluwasan ba sa tao bisan pa si Noe, si Daniel, si Job, sila sa ilang kaugalingon, makaluwas ba sila sa ilang mga anak o bisan pa sa ilang asawa? Unsay mabasa nato sa Biblia, Brad Dennis? O kining kaluwasan nga higisgutan niya sa mga pagtulunan, no, nga matud pa makaluwas ang ubang tao pinagis pagampo. Dili kay ngano bisan pa dinhi sa karaang panahon sa basahon ni si Ezekiel sa iyang kapitulo 14 bersikulo 14 matud pa dinhi bisan pa kining tutulo ka tawo nga si Noe, si Daniel ug si Job, ana niya na sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingon mga kalag tungod sa ilang pagkamatarong nagaingon ang Ginoong Jehova. Bisan pa si Noe, si Daniel ug si Job,
Nana niana ingon nga ako buhi nagaingon ang Ginoong Jehova. Sila dili makaluwas sa mga anak nga lalaki ni sa mga anak nga babae. Sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingon nga mga kalag pinagi silang pagkamatarong. So walay kalawasan pinagi. Sa kang bisan kinsa tao nga siya ang makaluwas. puan nga tos purgatorio gibali Bradines. So maluwas lamang matod pa ni Ezekiel bisan pagani kuno si Noe gihatag nila ang example kang Noe naman ang mga anak si Noe, si Daniel nagapoy mga anak, si Job nagapoy mga anak. Ang Biblia nag-ingon bisan pa daw si Noe, si Daniel o si Job anaa ni ana ingon nga ako buhi nagaingon ang Ginoong Jehova. Sila dili makaluwas sa mga anak nga lalaki ni anak nga babae. Sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingon nga kalag pinagi sa ilang pagkamatarong. So maluwas lang di ay ang tao sa iyang kalag pinagi sa iyang mga buhat nga matarong. Dili pinagi sa pagampo. Di useless kayo. Oy kaluoy po tao no. Nagsaulog yung taon mo dito simeteryo. Ang uban, tuwa dito, nagpauwan, nagpainit. Pero hinoon, Brad Samuel, na amang tayo kagalingon lagi nga kanang gitawag og freedom of religion. Di, okay lagi po na para nila. Pero kung atong ibasin na to sa Biblia, maluwas lamang ang atong anak, atong asawa, atong anak kalalaki, atong anak kababay, pinahagi sa ilang pagbuhat o pagkamatarong. Pero maingon ta nga ato ang pamisahan og espesyal baron, ordinary baron, wa yun na. Wa yun na sa Biblia. Nga, pader, magpamisa ko, pader. Ingon day pare. Nga, unsa man, espesyal, ordinary. Espesyal lang, pader, kay aron matangtang tong ako ang amahan dito sa purgatorio. Di, hatag po din taon, kay naman po lagi. Hinabang ba? Dali Hinabang. mabot sa langit na, kay special god. Di na kuno dali special god. Pareho ra god na magpadala kag suwat basta special na rin na kaabot. Pero ordinary gali dugaya oy. Na di man ingon ana. Busa ang Biblia di ta mosupak. Makaluwas lamang si Noe, si Daniel diligid sila kaluwas sa ilahang kaugalingong anak o anak nga babae ug bisan pag-asawa gali nila. Di gud sila makaluwas lamang ang maong mga tao sa ilang kaugalingong binuhatan. Kay hukman man ang tao pinagis binuhatan. Ingon na nang ipakita sa Biblia pero ingong pamisas purgatorio special ordinary wa na ay binuhat na sa tao, doktrina na sa tao. Usa pay dugang prueba Brad Samuel. Ang bana ba makaluwas ba siyang asawa o na Corinto City bersikulo 15 ngadto 16 Brad Samuel? Anya Brad Cesar, basahon ko ang unang Korinto siyang kapitulo 7. Anya bersikulo 15 ngadto 16. hangtod sa 16 ang atong pagbabasahon no nga gipahayag lugar sa Biblia. nakasulat sa Biblia. 16 ang 15 hangtod sa 16. Apan kung ang gikatiayon nga dili magtotoo Katong magtiayon lugar. magtiayon lugar Dili magtotoo. bana o asawa o asawa buot man makigbulag nan pabulaga siya kay ang bana o asawa nga magtotoo wala maulipon sa maong kaminyoon kay kita gipanagtawag sa Dios ngadto sa pagdinaitay kay unsaon man usab nimo pakaila sa sawa nga maluwas mo gayud ang imong bana ug unsaon man usab nimo pagpakaila bana nga maluwas mo gayud ang imong asawa busa sa Biblia sa kaluwasan Brazil Ang sa bana? Biblia, ang bana lugar dili Dili. siya makaluwas sa asawa. Ang asawa makaluwas usab Sa sa iyang iyang bana. bana busa maluwas lamang ang ilang kaugalingon Kana. sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Kana. Busa mo kana ang gihisgutan sa Biblia nga gisampol na to si Noe, Si Daniel, si si Daniel nga dili siya makaluwas sa ilang kaugalingong mga anak, Oo. maluwas na lamang nila ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kun maghimo sila sa pagkamatarong dili ingon ni ana ang patakaran lugar Sa Biblia, kaluwasan. sa kaluwasan. Oh, Dili ingon mo kay mana- dili kay ingon nga magpamisa karon sa Oh, mga kalag. special, ordinary. Special, ordinary, dili ingon ni ana. Nganuman tud kay kanang mga bulatuna dili kana gikan sa Dios kundi sa atong nabasa munay kalagdaan sa mga hinimo o doktrina nga hinimo lamang mga tao. Klaro, kayo kana. Karon Brad Dinis,
Ang Biblia ba naghisgot og impierno? Ikaduhang Pedro Bradinis, Kapitulo 2, versikulo 4 ug 7. Naabay ko'y gisgutan og impierno, sumala sa ato mabasa sa ikaduhang Pedro Bradinis, Kapitulo 2, versikulo 4 ug 7. May nang ato ang klaruhon gani ang Biblia kay di man ta sama sa ubang mga preacher nga lama-lama lag tudlo ba. Sige. O matod pa din sa gisgutan nga sitas, matod pa din sa Ikadong Pedro. Kapitulo 2, versikulo 6 nga to 7. 4 City. Una ang 4. Nga gikan sa 4 nga to sa city, matod pa din kay kun ang mga manulunda wala kaloy sa Dios sa diha nga nakasala sila, hinunua iyang tambog sila ngadto sa infierno o gibalhog ngadto sa mga lungib nga mangiob aron igatagana hangtod sa pagpanghukom. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy isa Dios bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao sa diya nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Kung ang iyang paghimong abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora, sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang ug gihimong panag-ingnan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios nun. Bisag diha na lang Bradinis, ang ato lang ipatin-aw sa mga tao nga ang Biblia nagisgot jud og impierno. O karon, uno impierno. Karon ang ato namang isunod, Brad Samuel. Basa Brad Samuel ang basahon sa kasaysayan ni Lazaro. Sa Lucas Kapitulo 16, versikulo 19, ikamas 26 ngadto kama 31, unsay kasaysayan ni Lazaro sa diha nga namatay siya, Brad Samuel. Mao man ni karon ang atong ipakitang ehemplo unsa may gipatin-aw sa Biblia, Brad Samuel. Niya basahon ta ang nakasulat sa basahon sa Lucas sa iyang kapitulo 16 unya bersikulo 19 ngadto 26. Antod sa 26 ang atong pagbasahon gingon. Giayo sa kataong dato nga nagsapot og purpura og lino nga manipis og nagkaon sa makabuhong nga pagkaon adlaw-adlaw o matag adlaw sa 20. Ug sa guwa sa iyang pultahan gipalubog ang usa ka taong kabus nga ganlan si Lazaro. Gipalubong. Di pa lubong. Ang usa ka taong kabus. Gipalubog bra si Saro, dili pa ni ang gipalubog, gipalubog de, sige. Ang usa ka taong kabus nga ginganlan si Lazaro nga nalukop sa kabahong. O gipangandoy ni Lazaro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa taong dato. Ug labot pa ang mga iro na nagpanuol kaniya ug ilang gitilapan ang iyang kabahong. Musatay mo kana ang kasaysayan ni Lazaro. Sige. Nga sa 22. Ug ang taong kabus namatay ug gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham gidala lugar ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya ang taong dato namatay usab ug gilubong. Ug didto sa Hades sa naganto siya sa mga kasakit, matud pa giyahat niya ang iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham didto sa halayo ug si Lazaro diya sa iyang sabakan. Pa lugar si Abraham ug si Lazaro iyang nakita ngito sa layo nga diya si Lazaro sa sabakan ni Abraham. Ug siya misinggit nga nagingon, aman kong Abraham, kaloy intaw nako ug sugoa si Lazaro nga pagtuslob sa tumoy sa iyang tudlo diya sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Kaya ni ako sa kasakit dinhi niining pagkadilaab nga kalayo. Sa ato pa kalayo na ang iyang nahimutangan. Sa ato pa na atong namamasabot. Ang impierno yun na. Impierno gini. Okay. Dayon. Sa ato pa sa 25 gingon. Apan si Abraham mitubag kaniya, anak, hinumdumi nga sa buhi ka pa, nakadawat ikaw sa mga maayo mong butang. Ug si Lazaro usab nakadawat sa dili maayong butang. Apan siya ginalipay karon dire samtang ana ikaw diya sa kasakit. Sa 26 atoy padayon. Ug labot pa niining tanan ingon lugar sa Abraham sa taliwala kanimo ang sa taliwala kanamo ug kaninyo gipahimutang ang usa ka dakong bungaw aron nga sila nga buot malabang nga tamulabang gikan matupag gikan sa
kanang gikan diri nga na kaninyo Padayon sa dili 27 arang uno. makahimo og mga walay bisan kinsa nga makalabang gikan diha ngari kanamo busa sa atong tagad nga dunay nag-uwa nga bungaw tali ni Lazaro ug kato si Abraham ug tali ni Lazaro ug kadtong dato ngay mihangyo siya nga ituslod lugar ni Lazaro ang iyang tudlo nga tus tubig aron ipabutang lugar sa Sa iyang dila. baba o sa dila Oo. kay naa siya diya nagantos diya sa tumang kalayo kainit diya sa kayo nga nagdilaab matud pa kalayo kaning gisgutan kalayo man ni nga mao ning impierno busa sa atong natagad ug kung atong ipalayon pagbasa nga ug ang dato mingon sa ingon ni ana mga muyo ako kanimo amahan nga imo siyang padtuon sa balay sa akong amahan kay aduna ako'y 5 ka mga igsoong Mga lalaki nabilin dito lugar. o kung lugar na ibilin aron iyang pasidanaan sila base usab uniyag mahianhi sila nining dapita sa kasakit nya tubag ni Abraham gingon sa 29 apan si Abraham itubag kaniya ato ana kanila si Moises ug ang mga propeta pataling huga sila kanila ug siya miingon dili ka na amahan kong Abraham apan kung kanila adunay moadto nga gikan sa mga nangamatay sila naman naghinulsol gayud si Abraham itubag kaniya kung siya dili man manimati kang Moises ug sa mga propeta nan dili sila malukmay bisan pa kung adunay mabanhaw gikan sa mga O, kita mo na ang kasaysayan ni Lazaro. Si Lazaro namatay. Ang taong dato namatay. Unya, sa diha nga namatay si Lazaro ug ang taong dato, unsa may gisulti sa taong dato sa diha nga namatay siya. Nag-ingon, og dito sa hadis na nag-anto siya sa mga kasakit, ginayahat kaning dato ha nga namatay ha. Ginayahat niyang iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham. Dito sa layo og si Lazaro diha sa iyang sabakan. Unya, niingon na ang nagreklamo lugar tong taong dato. Og siya misinggit nga nag-ingon katong taong dato. Amahan kong Abraham, kaluyin taon ako. Matud pa sa taong dato. Og sugua si Lazaro sa pagtuslob sa tumoy sa iyahang tudlo. Diha sa tubig aron. Ipabugnaw sa akong dila kay ania ako. Sa kasakit dinhi niining nagdilaab nga kalayo. Na klaro kaayo nga naay gyoy gipakitang payag sa Biblia nga inferno kay imagine ka gihangyo niya si Abraham nga kinahanglan nga si Lazaro ituslob niya ang iyang tudlo ngadto sa tubig aron ipabugnaw siya ang dila kay naa daw kun siya sa kahimtang sa kanang nagdilaab nga kalayo wa may laing kalayo Brad Samuel mo man ang inferno. Pero mayo tingaling imong basahon Brad Dennis dugang prueba ang pinadayag kapitulo 20 versikulo 11 ngadto sa 15 unsa bay gipahayag sa Biblia aron matin-aw nato ni kay pudbida baya puning tao oy ngano na mamugiin tao purgatorio taon oy be basaha Brad Dennis Pinadayag 20 kapitulo 20 versikulo 11 ngadto sa 15. Sige, dugang prueba na Brad Dennis. O dinhi ang dugang prueba sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 11 hangtod 15. 11 hangtod sa 15. Matod pa dinhi. Og unya nakita ko ang usa kada kong trono nga maputi og ang naglingkod niini gikan sa kangkinsang atubangan ang yuta ug ang kalangitan na Pangalagin. og walay dapit nga gihingkaplagan alang kanila. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko og mga gagmay nga nanagtindog sa tubangan sa trono. Og dihay mga basahon nga gipamuklad, usab dihay laing basahon nga gibuklad, nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanaghukman pinasikat sa naisulat diha sa mga basahon, pinasikat sa ilang mga binuhatan. Klaro. Og ang dagat mitugyan sa mga patay nga diha nini, ang kamatayon og ang hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila, og ang tanan gipanaghukman pinisikat sa ilang binuhatan. Unya ang kamatayon og ang hadis gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Og kon ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan sa nisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kita mo na, tukma dito sa kasaysayan ni Lazaro.
nga ang taong dato dito sila sa kalayo, dito siya magbitaw gisugo niya si Lazaro, gihangyo niya sa Abraham nga, amahan nga Abraham, ingna si Lazaro nga ituslo pang iyahang kamot dito sa tubig aron ipabugnaw sa kundila kay naa siya sa kapait nga naa siya sa kalayo. Deklaro kayo nga kanang kalayo mo nang infierno. Unya wa man lagi purgatorio lagi ambot ngano magbutbuot ni mga tao no. Nya tao ra ba pud mo tuo? Pastang paita na ang kalakiha oy. Ngano man na taon oy nga ngano mag patuo mamuan ang mga doktrina nga kalagdaan sa hinimo lamang mga tao nga mao man na ang kabilin-bilin sa mga ginikanan nga sayop nga pagtulunan nga ngano na amamos gikabilin-bilin nga sayop nga pagtulunan niya may pagtulunan nganong di man ninyo ni-apply sa inyong kinabuhi. Ha? Mao na ang atong natinaw sa Biblia wa mi dinhi ingon nga nagtudlo mi kasaypanan. Narana ninyo, unahunaan ninyo pag-ayo. Kung nga mga ministros PBCM na sayop pa mi sa mo ang mga pagwali din kung naamay mo react mo. Aron makita na to ang katag, sayop pa nga mong gibasa nga Biblia. Kay kining Biblia nga mong gibasa, maon po ng Biblia ninyo. Nabagoy lain nga Biblia. Tanang mga translation na amo na asad mi. Bisag asa pang anggulo, makita yun na to na. Wala purgatorio. Nga mingon din ng mga tao, ngano manaway man mo, oy. Ngano dili naman mo padayon sa inyong tinuan. Mao man na problema ron. Ngano manaway ta? Kita Brad Samuel, wala ta din magtumo-tumo. Na kamaingon sila, ngano manaway man mo? Nabagos Biblia nga naagi pagsaway. Aba, siwa mo kabasa. Basaha ra God Brad Samuel. Unsa ba ang Biblia? Kinibiyang Biblia, Brad Samuel, 2 Timoteo 3:16 o 17. Nabay mabasa sa Biblia nga gigamit ni Biblia aron sawayon ang pagtulunan nga hinimo lang magdoktrinag mga tao. Nabay gitudlo ang Biblia, Brad Samuel. Naagyod kaayo Brad Cesar nga ang Biblia, kining Biblia gituga ni sa Dios para mapuslanon kini ang tumong sa pagpanudlo, sa pagpamadlong, nadrio. Nya alang sa pagpanulid, sa pagpamatuto, ngadto sa pagkamatarong. Aron pinagi niya na ang mga tao sa Dios mas sinangkapan daw sa maayong mga buhat o buluhaton niya. Basahon ko. Sige. Ikadong Timoteo 3:16 o 17 giingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kining Biblia mao man ang kasulatan. Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kisay nagtuga ang Dios. Oo, ang Dios dili ang yawa. Nga mapuslanon kini sa pagpanudlo daw. Alang sa pagpamadlong. Naayapon. Alang sa pagpanulid. Ug alang sa pagpamatuto. Sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong mga bulaton. Busa sa atong natagad, Brad Cesar, kung mingon lugar ta nga sayop ang doktrina nga ilang gi patuo sa mga tao may tungod sa purgatorio nga linisanan daw sa mga kanang mga kalag nga wala pa madtos langit, usa kana kadakong kasaypanan. Huno na argo da mga kaigsunan. Ayaw kung dili lang ninyo ikalain kay kami igo ra mamisulti sa kamaturan. Kuno na kay kumuluwas sila Brad Samuel, Brad Samuel, kumuluwas sila kalag, kita muluwas man sa tagkalag. Wa ay kalainan. Kung sila sa ilahang kaugalingon nga pagtulunan, muluwas sila og kalag, wala kalainan po nato nga muluwas po tagkalag, di ba? Tinuod ka na pagsisa. Kuno na nga kung ningon mi nga sayop na kanang doktrina iya lamang sa mga tao. Kana gong daang muhatag kag pamisa lugar ngadto sa mga special, ordinary. Una ang mga katigulangan nato sa kaning panahon nga naguna pa nato daan nang nagsunod naghimo nining maong tradisyon nga maong nga ipamisa lugar ngadto sa mga kaliwat tuwa lugar ngadto sa purgatorio para mapuhas tong kalaga mabalin sa langit ilang abundahan ayudahan sa pagpamisa. Pero na sabta ra gud ninyo nangamatay na lang ang naghimo sa buong bulaton sa pagpamisa. Wala gyud makasiguruan, wala gyud ta kasiguro nga katong atong gipamisahan sa kalag sa purgatorio nabalhin nato sa langit, di ba? Kinumdum na ato lang yung sabton ba. Pero kay ang inyong nauna ang nagpamisa namatay na lang po. Ano lang ang continue gunang bulaton. Continue sa kamatayon. Continue ng bulaton na hantod karon ang mga nagpamisa namatay na lang antod pamisahan na sa namatay na pod. Usa nagpamisa namatay na pod. Usa mo nay usa lugar sa among gipasihan nga
gingon dia sa Biblia nga mo na ang doktrina kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Pero padayon ta Brad Samuel. Brad Dennis. Ikan ingo man sila ngano manaway man mo. Ang Biblia gituga sa Dios aron nga dunay pagbadlong. Pero may yung ato yung dugangan Brad Dennis. Tito kapitulo 1 bersikulo 13 o 14. Biyon sa pa ba ang dugang gipatinaw sa Biblia sumala sa pahayag ni Tito. Atong dugangan kay ingon man ning uban ngano manaway man mo. Kamo mga ministro, ang Biblia og wa magmensyon og pagbadlong adi mi mo badlong pero ang Biblia nag-ingon mabadlonga sila. Basa Brad Dennis. Kapitulo 1 1. bersikulo 13 ngadto sa 14. Matod pa din ni Apostol Tito Tito. sa iyang kapitulo 1 bersikulo 13. Ngadto sa 14. Ngadto sa 14 matod pa. Tinuod kining pagpamatura, busa badlunga sila sa mapig-iton gayon aron magamaayo sila diha sa pagtuo og dili na magtagad sa mga tumong sugilanon sa mga Hudiyo o sa mga kasuguan gikan sa tao nga nagasalikway sa kamatuoran. So, Naadi ay pag doon ay pagbadlong. No? Kay katugong tinuan kaniadto, mo may gisunod God hangtod Karon. niining mga panahon na karon dinhi sa Ato ang pagtulunan. bag-ong katilingban. Bisan kami inguna na diha man kami kaniadto. Sa una, oo. Kita na mo ang kamatuoran busa. wala na ta anang bahina. Karon nagingon ang Biblia tinuod kining tinuod kining pagmatuora busa badlunga sila sa mapig-uton gayod. No naa man lagi pagbadlong aron unsay tumong anong badlongon aron mamaayo sila diha sa pagtuo. Kaya may pagtuo nga hinimog tao lang, doktrinas tao, di pa badlong na. Karon, og dili na magtagad sa mga tinumutumong sugilanon. Na ade tinumutumong sugilanon sa mga Hudiyo, daan pas kanisyo ng panahon hantud ron. Nga gikabilin-bilin na nga pagtulunan sa mga ginikanan. Sa mga kasuguan gikan sa mga tao nga na nagsalikway sa kamatuoran. Kana di ay mga matanga sa mga doktrina nga hinimo lamag mga tao ipabadlong day na aron nga magmaayo sila diha sa ilang pagtuo. Dili ning amo in taon pag-adto nga tudloan ta mo nga maadto mo impierno. Kung ang inyong relihiyon muluwas mo kalagwa po'y kalaoy na namo nga muluwas po may kalaki mo man amo ang misyon. Isip mi mga magwawali sa Dios. Di man mi mauwawa na nga magwawali mi sa Dios, di mi magwawali siyawa. Tanawa ra gud paminawa ra gud ninyo ang among mga pagtudlo. Iya ba gud ni siyawa ni nga Biblia man ni among gibasa, di man ni basaho sa tablia. Ingon na ang gipakita na ay pagbadlong, na ay pagsaway. Ingon mo, mano manaway mo, way mabasa sa Biblia, na namay nabasa. Supaka ko noon supaka ko noon among gibasa. Bayaan pa. Basaha Brad Samuel, Tito gapon, Kapitulo 2, versikulo 7, kama 8, ngadto sa 15, unsa pay pahayag ni Tito. Ani abra si Sar, basahon nagyapon nato ang basahon sa Tito. City, Sa iyang Kapitulo 2 gyap nga basahon niya bersikulo 7 hantod sa Kama 15. 8 niya ikama nato sa bersikulo 15. gingon. Sa gingon din is bersikulo 7. Siti. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon ingon nga panig-ingnan sa maayong binuhatan. Ug sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong pagkatalahuron. 8. Unya sa 8 ug ang maayong sulti nga dili arang masaway aron ang kaaway maulawan sa diha nga wala siyay Ikasulting mangilad batok kanato Sa 15. sa 15 padayon ta isulti mo kining mga butanga hinunua ang Pagmaymay. mua ang pagmaymay busa ipahimo pa ang pagmaymay ug ang pagpamadlong Naagyod. uban sa bugos nga kagahom ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo busa kung doon na po'y pagmadlong
Doon na po'y kanang kinanglan Dili nila kasakit. imong pagamaymayan. Dili nila ang kasakit kasakit. ang pagbadlong. Uban daw kay pabadlong, uban daw sa bugos nga kagahom. Ayaw itugot pod nga adunay magtamay kanimo. Musa di pod ipatamay. Matamay gid sila. Kadtong muhimo sa pagbadlong. Nya sa otso brad sa may lagingon og ang maayong sulti nga dili arang masaway aron ang kaaway kana bang nagtudlo magdoktrina nga iyas tao kaaway man na. Maulawan. Maulawan sa diha nga wala siya ikasulting mangilad batok kanato na ana maulawan man mo nga naman nagtudlo man mo nga wa naman gitudlo ang purgatorio sa Biblia ina adi ay pag maymay na ay pagbadlong na ay pagsaway nya miingon mo, ano, manaway mo, okay, mabasa sa Biblia. Pero atong dugangan ba dinis? Ha? Doon na bagi dugang prueba sa Biblia, Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 5, unya Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 9, og 10 ba dinis? Ha? Kinsa ba ang musaway? O kinsa ba ang kanang gitawag nga gipakita sa Biblia nga maoy musaway? Basahan na din Ecclesiastes Kapitulo 5, unya isunod dayon ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 9, unsay mabasa na to diya. Matod pa din sa Ecclesiastes Kapitulo 7 sa iyang versikulo 5, matod pa, labi pang maayo ang pagpamati sa pagsaway sa manggialamon kaysa usa ka tawo sa pagpamati sa awit sa mga buwang-buwang. Karon na ay pagsaway sa mga magialamon. Kinsa ba kanang magialamon sa Biblia, Brad Dennis, nga maoy muhimo sa pagsaway? Gitugan ba po sa Biblia? Kinsa kanang magialamon? Sa Ecclesiastes 12 gapon, versikulo 9 nga to sa 10. Kinsa kanang magialamon nga muhimo sa pagsaway? Kinsa kana? Matod pa din og labot pa tungod kay ang magwawali manggialamon man gitudluan pagayod niya ang katawhan sa kahibalo. Oo, siya naghinuktok og nangita og nagahanay sa daghanan nga mga sanglitanan. So, kinsa ang di ay? magwawali, Kinsa di ay ang muhimo sa pagsaway ang manggialamon. Kinsa kanang manggialamon ang magwawali. Nya magwawali man me. Ang magwawali di maoy musaway. Dili tong dili magwawali. Ang gipakita sa Biblia ang musaway mao tong mga magwawali. Kinsa man mi, di day mi magwawali. Magwawali mi sa Dios. Mao na nga among gibasa ang prinsipyo sa Dios ayawat na lang nadtong mga doktrina nga iya nga hinimo lamag mga tao makurhian, maulawan sila. Mao nang gitudlo sa Biblia. Karon Brad Dennis, Brad Samuel, ngano man unsay tumong nganong ato maning gibutyag para ba nga ang tao mabalik nga to ni Satanas? Buhat 26, Brad Samuel, versikulo 17 ug 18, nganong ato maning gihimo ang pagsaway ug ang pagbadlong ug ang pagmaymay para ba ibalik nato sa ngadtos mga yawa? Unsa ba gitudlo sa Biblia, Brad Samuel? Nganong ato mangsawayon ang mga doktrina nga iya lamang sa mga tao? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang Buhat. nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 26 kay ngano nga sa atong buhaton na aman gyud dili man ginato kalakayan nga kanang Naay pagbadlong, makasaway o naay pagmaymay, naay pagsaway. Alag unsa pud ang katuyuan ang tumong nato nga ato ning gihimo. Para ba lugar kanang ang mga tao Iadto na to ni iadto Satanas? nato sa kanang pag-alagad lugar ngadto sa kang Satanas nga unsa gitudlo sa Biblia? Dili niya Dini sa 26 sa buhat inyong patalingugan, versikulo 17 hangtod sa 18 inyong patalingugan ngingon nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mga hintil kang kinsa padtuon ko ikaw aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag
o gikan sa kagamanan ni Satanas ngadto sa Dios aron mapasaylo ang ilang mga sala ug managdawat sila sa ilang bahin diha sa mga gipanghimong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. Iasa dahil ang tumong nato, ang Brad tumong Samuel, di ay nganong lugar- gibadlong nato, Oo. nganong ato silang gisaway, o nganong ato silang gimaymayan, para ba iadto nato di Satanas? Dili lugar ang atong gihimo Brad Cesar nga pagsaway nila dili kay ang tumong nato madto sila sa kagamanan ni Sanas. Kung dili- Kung dili ipalingkawa sila Ngadto sa kangitngit. Oo, gikan sa kagamanan ni Satanas. Ngadto O sa- mabalhin ngadto sa kanang kahayag nga ang kahayag mauna ang Dios. Oh, klaro kayo. Ang tumong nato din ni Brad Dennis, Brad Samuel, nga ato silang ipabaligikan sa kagamahanan ni Satanas, atong ibalik ngadto sa kagamahanan sa Dios. Kay ang tao na ulipon sa kagamahanan ni Satanas, ang tumong nato sumala sa atong nabasa sa Biblia, aron nga ibalik nato sila sa Dios. Mao na ang purpose namo dire sa mga magwawali sa Dios. Dili ang amo ang pagpahisalaag ninyo, baliko na mo. Wala mi dinhi magpahisalaag ninyo. Kundi ang amo bersikulos Biblia, kapitulos Biblia, naa amo ang mga ebidensya kay matud pa sa amo maglangiton nga matutudlo kung magpamatuod mo sa kamatuoran, Biblia ang gamita og referensya nga dili ka supak sa Biblia. Mo nang gitudlo sa amo langiton nga magtutudlo. Divine Master Tomas Iwinyo Sr. Naran ninyo mutuo mo sa dili. Basta ang pagbasol uwayra. Mo man naron. Pero unsa pay dugang prueba, Brad Dennis, Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 18 ug sa 19. Ngano man nga ato medyo ning gihimo ang pagmaymay, pagpadlong ug pagsaway. Iyon sa ba ang dangatan nato, Brad Dennis, kung pananglitan dili nato nahimuon ang pagbadlong, pagmaymay ug ang pagbadlong. Iyon sa ba mabulahan bata, Brad Dennis, ug dili nato nahimuon? Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 18 ug 19. Kon ang pagbadlong dili nato himuon sa mga tawo nga Wala sa kamatuoran. wala sa kamuturan o wala Yun sa diha atong kahayag. dangatan, Oo. Brad Dennis. Matod pa sa 18 sa kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto sa 19. Sa diha nga ako mingon sa taong dawtan sa pagkamatuod ikaw mamatay ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dawtan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tao nga dawtan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot ay kadelikado niini kun ang kamatauran dili mapadayag diha sa mga tao labi na sa mga taong nautan o sa mga tao nga na hiliko sa dalan sa Dios. Ang maningil ang Dios noon sa dugo sa sama kanamo nga magawali kun kini dili na mo ikapadayag diha sa mga tao nga nabutang sa kangitngit. Ako Dennis. sige, Brad Dennis. Og sa padayon sa 19, apan kung ikaw magapasidaan sa dawtan og siya dili mo biya sa iyang pagkadawtan, ni sa iyang dawtan nga dalan siya mamatay sa iyang kasalanan, apan ikaw maluwas ang imong kalag. Sa ato pa maluwas imong kalag kun mapasidaan nimo sila. Kadtong taong Taong dawtan. dawtan. Nga wa magbuhat og kanang pagtulunan nga iya sa Dios. Busa napaka-importante di ay, Brad Dennis, nga naagyo di ay ang ato ang paghatag o pasidaan ngadto sa mga tao nga wala sa kamatuoran. Kaya ang purpose na mo ang pagluwas nila. Pero kung kita dili nato himuon ang maong pagmaymay, pagbadlong, ngadto sa mga tao, alaot da itad, Berdinis, kung dili nato nahimuon, paninglan ta sa Dios ang ilang kalag, busa ang purpose nato isip kita magwawali naa ato silang gipasidan-an nga kanang doktrinaha iya na sa tao dili na iya sa Dios kay og dili nato nahimuon matud pa sa gipakita sa Biblia paninglan ta sa Dios ang ato ang provision isip kita magwawali ani ang otorigado nato na dinis kita mao ang paninglan sa Dios nganuman kita mao ang gitudlo sa Dios nga maghatag og kamaturan o doktrina nga iya sa Dios busa
napaka-importante di Brad Dennis nga atong pasidan-an ang mga tao unsa ang pagtulunan nga gitudlo sa Dios sumala sa Biblia. Pero Brad Samuel, kung pananglitan ang matarong, kung ato matarong na ha, kung ato siyang pasidan-an, badlungon, may maya nato, kung dili gyud mo patuo ang taong matarong ibis naa na siya pagkamatarong niya nagbuhat gihapon siya sa pagkadautan beon sa bay dangatan pananglitan kung ang tao nanas pagkamatarong niya mibiya siya sa pagkamatarong tuan hinuon siya sa dautan unsay atong makitang payag sa Biblia sa 20 Brad Dennis Brad Samuel sa 21 ngadto sa 22 Aniya bro si Sir, 21 20 ngadto sa 21 basahon ta ang nakasulat lugar sa Ezekiel basahon gapon. sa mao gyapon nga basahon sa Ezekiel Tres. sa iyang kapitulo 3 ang atong Versikulo 20. basahon niya bersikulo 20 Ngatos 21. hangtod sa 21 ang atong pagabasahon ingon niini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia 20 o 21 gingon matud pa ingon man sa diha nga ang usa ka taong matarong motalikod gikan sa iyang pagkamatarong ug magapakasala ug ako magabutang og kapangdulan sa iyang atubangan siya mamatay tungod kay ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan siya mamatay sa iyang sala ug ang iyang mga matarong nga buhat nga iyang nahimo dili na pagahinumduman apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot nganuman tud kay ang imong katungdanan o ang atong katungdanan Mauman ang pagbadlong. pagbadlong ngadtos mga tawo nga wala lugar pa diha sa kamatuoran busak ko mo bisan pag naa siya sa kamatuoran niya naghimo siya og mga kanang Dautan mga gyapon, dautan nga balik gihimo siya pagkadautan. o balik siya sa pagkadautan sa atong nabasa matud pa ang maong dautan nga tao matud pa kun iya kanang himuon ang iyang kinabuhi matud pa sa atong nabasa sa iyang mahimo kung dili mamatay, oh. pahinga dun dili na Kung siya pahinumduman. mamatay, ang iyang sala ug ang iyang mga matarong nga buhat Oh. dili na daw mahimo nga pagkahinumduman pa sa Dios. Agi ra man to. Oh, agi ra to. Apan ang iyang dugo Oh. panilngon ko diya sa imong Sa mga 21, Brad Sa Samuel. 21 giyon. Apan matud pa kung ikaw magapasidaan sa tawo nga matarong niya na busa kung imong pasidaan Ang taong matarong. aron ang matarong dili makasala o matarong na pero kinanglan imo pag yung pasidan-an para di gyud siya makasala ug siya dili makasala siya sa pagkatinuod mabuhi tungod kay siya midawat sa pagpasidaan ug ikaw matud pa naluwas mo ang imong kalag Kita mo na. ang lugar katuhan Kadelikado na to, Brad Samuel. Si Sir. Ang buluhaton dahil sa magwali dili basta-basta. Ang taong matarong naagapon ang pagpasidaan. Naagapon ang pagbadlong aron dili siya mubalik sa dautan niya mga buhat. Kay kung dili na to nabuhaton Brad Samuel, matud pa sa Dios, sa pagkatinuod mabuhi tungod kay siya midawat sa pagpasidaan ug ikaw naluwas mo ang imong kalag. So ang purpose tayo nato nganong pasidaan nato dili ta ba paninglan ni atong kalag sa taong atong gibadlong kay ug dili nato napasidan-an na dako tagtulubagon ngadto sa Dios Brad Samuel mo na ang among misyon diri wala mi diri magpasiatab sa amo ang pagkamagwawali gituman lamang namo ang amo ang obligasyon isip kami magwawali sa Dios nga Espiritu Santo muna ang gitudlo nato diha wa ta moingon diha nga miingon sila nga, ano manaway mamo? Namatay, gitawag o freedom of religion. Naabitaw. Nya inyo din nagsakyan ng freedom of religion. Kung makay na ay freedom of religion, hala sige lang gihapon tabisak sayo. Hindi man namin mao. Supak na sa pagtulunan sa Dios. Kumo na ay freedom of religion. Unya, dili na lang nato na badlungon ng dili doktrina nga iya sa Dios, kundi doktrina ng hinimo lamang mga tao. Delikado man nga na. Busa kamo nga nagpatalinghog karon, manghinaot kami nga unta inyong nasilsil sa inyong tagsa-tagsa ka mga limpatakan aron nga kana mo inyong mahunahuna kanunay nga ang pagtulunan sa PBCM wala mi dirin magyama-yama sa among mga pagpanudlo sa amo ang kaugalingon nga buot-buot lang kundili kining amoa
gihimo na mo kini kay mao kini ang pagtulunan sa Dios nga Espiritu Santo nga mao'y among ikapaambit diha ninyo. Doon ako ikasulti ka Diyos, Brad. Sige. Abi nimo kay ang nahitabo gud ni nga tong pagtulon ano kanadto simpre Katoliko man santa no. Sa una, O, kay sa mao unang man ay panahon, namata no. na to. Ang nahitabo gud kanadto kita nga mga sa atong mga kaliwatan kanadto ang nagdumala kanadto mauman ang mga banyagang katsila gikan sa laing nasod niani sila dre ilang gipatuo nga mao kana ang Dios unsa pa diha gipakamatarong nila ang doktrina pero sayop ang ilang pagpanudlo so ang atong katigulungan ni adapt na lang ni ana Nga pagtuluan. mo nang moingon lang sila nga mo mang namatyak Matag mahayag. makahayag mo na nga mao na lay Diha nami magpakamatay. mao na nahitabo Nagkuyaw man na, nagpakamatay ka sa dili. Tinuod. Kuyawa sa nimo uy. Ayaw anang prinsipyo ha. Nga maingon na, tinuod bitaw na brad diri si mag-ingon nga naay mga to mingon nga. Ayaw brad, mo man ay namata na tong mahayag. Di ba na naay among pakamatyan? Mo man naron mapakamatay dahil ka anang doktrina nga diliya sa Dios. Kuyawa sa ninyo no. Uy, ayaw sa taon manang pagtuuha uy. Nga mang magpakamatay mamo. Bisag sayop inyong pakamatyan. Ayaw sa taon uy. makatsila kaniadto Makatsila sa unang panahon. Mao na'y nagtudlo na to sa mga kasaypanan nga magdoktrina nga hinimo-himo lamang mga tao na abagyod Brad Samuel unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 18 ug 19 unsa nang pagtulunan sa atong mga forefathers kani sa unang kapanahon. Kana ba'y tinuod ba na nga atong adaptahon kami ingon man mao manggoy numatan tong mahayag good Brad. Diha na lang ta mapakamatay. Mao man ay kuyaw diha bisag sayop inyong pakamatyan. Bayon sabay gitulo sa Biblia Brad Samuel unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 18 ug 19. Ni Brad Cesar Katong atong pagtulunan sa ato ang mga ginikanan kanisa ng panahon. Gi-appreciate batos Ginoo, gidawat bato bayon sa isulti sa Biblia. niya sa unang Pedro pa Cesar basahon ta ang unang Pedro 1:18 niya Tapos 19. antod sa 19 nga atong pagabasahon giingon. Kamo gayon o kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga Bisag pagawi. sa 18 lang. O diway kamo matupag kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan daw nga pagawi nga inyong napanood gikan sa inyong mga ginikanan. Kamo napanunod o gikan matupad napanunod Gikan sa inyong dili kunoy walay hinungdan nga pagawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. bisag diha lang. Brad Samuel, klaro na kayo. Kay lahi naman ang sumpay ana nga pagkaistorya. Iyon sa daytong napanunod sa una natong ginikanan, matud pa ang Biblia nag-ingon. Kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan. Walay hinungdan ba? Nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan kamo gitubos dili pinagi sa mga butang madugta ingon sa salapi ug bulawan. Nakato di ang gipanunod nato sa atong mga ginikanan matud pa sa Biblia watoy hinungdan unya ngano ato man ang dawato na nga kadtong inyong doktrina nga giingon ninyo nga Brad mao man na ang atong naandan Brad mao man na ang ato ang namatag mahayag diha na lang ta magpakamatay kuyawa ko ninyo. Ang Biblia nagtudlo, kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. Kanadi ang mga panunod nato sa atong mga ginikanan. Wa na hinungdan. Nangano naamang gyud mo mukupot diha? Syaro man lang pud mo oy. React mo. Inasayo pa na inyong Biblia. Oy, ang inyong Biblia maora po ng amo pong Biblia ang gigamit. Muna ang atong nakitang payag sa Biblia. Katudeng mga pagtulunan kanhi sa unang panahon nga giadap-adap po sa mga katsila nga mga pare nga ning-abot din his Pilipinas gitudloan ta sa dili husto nga pagtudlo. Unya, miingon mo nga, di man good Brad, mamugod na namata na tong hayag, katulik ko ngutas una, diha na lang magpakamatay. Oy, kamure, pagpakamatay, oroy. Di gud mi, manghilabot, ana. Ayaw mo pag Kamure, pagkamatay, diha. Ayaw mag-iamong. Muna diha ang atong nakitang payag sa Biblia. Kaya sa pa mga gipakitang payag sa Biblia. Exodo 20, Brad Dennis.
nga gihimo gapos mga katsila karon nga giadapt sa ato mga ginikanan. Beon sa bay gibawal diha sa Dios sa Biblia Brad Dennis, Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ug 5 nga maopoy gisunod sa ato mga ginikanan karon nga giingon ang Biblia way hinungdan tong mga doktrina ha. Ani ang mga gidili kaniadto Nga mao'y giadapt pod karon. nga gidala lang gihapon nini atong panahon karon. Matod pa dinhi dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga ato sa itaas sa langit. Kung dinhi sa ilalom sa yuta, kung sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. 5. Dili mo yokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si Juba nga imong Dios mao ang Dios nga bughuan nga nagaduaw sa pagkadauta sa mga man si babaw sa mga anak. Ibabaw sa ikatulo. Babaw sa ikatulo ug sa babaw sa kaupat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako. Kita mo? Unsa ang gitudlo sa Biblia? Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuas langit, di ka pwede dito magbuhat ka na. Dinhi sa ubos sa yuta o dito sa taas sa langit, dinhi ilalom sa yuta og sa anaa sa ilalom sa tubig. Dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si hubang nga imong Dios mao ang Dios nga buguan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak sa ibabaw sa ikatulo og sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Kita mo na? Bawal. Ngadto pa dai sa ikaupat nga kaliwatan, no? Bawal na nga magbuhat kag nga linilok ka mga larawan dili mo yukbo ang imong galingon ngadto kanila ni mag-alagad kanila kay ako ang Dios nga usa ka buguan pero sa gibuhat sa mga katsila. Ha? Namas Biblia nga ang pagsabay. Usa gibuhat sa mga katsila. Gihimo ba na arong panahon na? Ay kamo na lang magunahon na. Ha? Naa. Gibuhat na nga praktis karong panahon na sa atong mga ginikanan. Hangtod na matay na lang tong atong apuhan, na matay na lang po tong apuhan sa atong apuhan, nga matay na lang tumaog gapoy gisunod sa mga kaanak-anakan sa lain nga mga kaliwatan. Dili na mo'y husto. Ha? Beon sa pa'y mabasa na to, Brad Samuel, niyaan ng mga larawan. Be, Exodo 32, ngadto sa 1 ngadto sa 9, unsay nahitabo niyaan ng mga higayuna, niyaan ng mga paghimog, mga larawan. Ang Diyos ba'y nahimuot niya na? Exodo 32. Ani Abel Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Exodo sa iyang kapitulo 32. Versikulo 1 ngadto sa 9. hangtod sa 9 ang atong Pagbasa. pagkabasahon giingon dinhi matud pa og sa diha nga nakita sa katawhan nga si Moises nagdugay sa paglugsong gikan sa bukid. Ang katawhan nagtigom sa ilang kaugalingon ngadto kang Aaron ug mingon kaniya, tindog og buhati kami og mga Dios nga magauna kanamo kay mahitungod ining Moises kadtong tawo nga nagkuha kanamo gikan sa yuta sa Ehipto, kami wala manghibalo kung unsay nahitabo kaniya kay nadili lugar si Moises paglugsong gikan sa Kaya gitawag man siya sa Diyos dito sa bukid sa Sinai. Sinay Karon, padayon ta nga unsay resulta ato nga minghangyo lugar ang mga tawo nga pahimo lugar og mga larawan adto kang Aaron sa dos ipadayon ta ug si Aaron mingon kanila, patangtangan ninyo ang mga arios, mga bulawan nga naa sa mga dulunggan sa inyong mga asawa ug ang inyong mga anak nga lalaki ug sa inyong mga anak nga babae ug dadaan ninyo nga ri kanako. 3 ug ang tibuok nga katawhan nagtangtang sa mga arios nga bulawan nga diha sa ilang mga dalunggan ug gidala kini ngadto kang Aaron. Ug siya nagdawat niini si Aaron ug sa mga kamot nila ug gikulit kini niya uban sa usa ka silsil ug himo niya kini nga usa ka nating baka nga tinunaw ug mingon sila, kini sila mo ang imong mga Dios o Israel nga mikuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Ug sa diha nga si Aaron nakakita niini, nagtukod siya og usa ka laran sa tubangan sa nating baka ug si Aaron nagmantala ug mingon ugma ang pista ni Jehova. Busa mo na ilang mga Ritual, kibali. ritual nga Gihimo. oo,
nga naghimo Size. silang pista gikan adtong ilang sila sa ulog tong kanang gisal sa lugar nga kanang Bulawan. Bulawan nga nahimong natingbaka nga sa size padayon ta ug na nagmata sila sa pagsayo sa sunod nga buntag ug na naghalad sila og mga halad nga sinunog ug na nagdala sila sa mga halad sa pigdait ug milingkod ang katawhan sa pagkaon ug sa pag-inom ug pagpananindog sila sa pagdula Oh, sa city. sa city ug siya mingon kang Moises lungom makaw ka lumugsong ka ngadto sa ubos kay ang imong katawhan Nga nagikuha gikuha. mo gikan sa yuta sa Ehipto na nagdaot sa ilang kaugalingon mao lugar na ang pahayag lugar sa Dios ngadto kang Moises Sa sa ipalugsong siya o sa otso padayon ta sila sila naisimang sa hinanali gikan sa dalan nga akong gisugo kanila ingon ang Dios ug na nagbuhat sila alang kanila ug usa ka nating baka nga tinunaw ug na nagsimba sila niini ug na naghalad sila niini ug na nagingon kini sila mo ang imong mga Dios o Israel nga nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto niya padayon tas 9 og siya mingon kang Moises nakita ko kining katawhan ug ani karon kini mo'y katawhan nga magahi ug liog Kita mo na. gimo sa mga katawan ng Israel kanhi sa ilang pag-alaga Gahig liog na ito. sa mga Dios nga dili matod nga Dios Lalarawan sa baka. kay naghimo sila og mga larawan sa baka Nga bawal man na. bawal kana sa ilang panahon sa gingon ng Dios nga kining Gahig liog. kining mga tawhana mo'y katawhan nga gahi daw liog matod Kita pa sa mo? Dios Sa ato pa, kanang magbuhat og larawan, gitinaw sa Biblia nga mga tao naggahig liog. Pero ang Dios ba'y nalipay? Waoy. Kay kung imo nagbasahon ang 14, no Ha? mas 14 ba na diha nga ang Dios nagbasol na siya. kay naghimo Oo. man lugar sa mga katawhan nga Israel ang Unya, pagsimba sa diha nga ang Dios nagbasol nga nung gibuhat to niya ang kadtong mga katawhan nga iyang tanggi kuha dito sa yuta sa Ehipto nagbuhat may noon sila baka imbis ang Dios may lang simbahon tuan menos larawan ni nuos baka nga apoy kalainan karon dili lang baka larawan gihapon pero ato ram nang tun-an sa sunod nga mga kadominguhan. mura man sila maka-eskapo Oo. Bre Cesar Nga karon, Yeah. sa diha nga gibuhat nila to, nalipay ang Dios. Kung imong basahon ang Exodo kapitulo 32, ngatos 26, ngatos 28, gipangpatay to kadtong nagsimbag mga baka, gipatay tos Ginoo to, gisugo tong mga kaliwatan ni Aaron, gipangpatay to Brad Samuel. Pila ang gipangpatay ato kadtong nagsimbas mga baka. Kung imong basahon ng Exodo 32 bersikulo 26 ug 28, 3,000 ka mga tao ang gipangpatay atong tungurang nagsimbag baka. Nya nalipay ang Dios ana. Nya kamo magsimba-simba mo larawan nga bawal man na. May gani karon kay ang Dios wa gyud mo gipatay. Ha? Wa gyud mo gipangpatay pero sa panahon sa Israel mingon man gipangpatay po sila to. Bre Cesar nga may magbaka among gisimba dili man Larawan man. larawan man is tao in taon Santos. Nya karon Larawan lang gyapon diya. bawal man na. Nya ato naman ang tun-an nga ng mga larawan. kay Brad, mingon sila mutubag sila na Bre Cesar niya kay ang Exodo ingon nga bisan unsang dagwaya Natao Diba? man ka. Matao man ka og mga baka. Sa langit. Busa kay ang giingon sa Exodo nga atong gibasa bisan unsang dagwaya Bawal dili na. sa ilawom sa langit ilawom sa langit ug sa itaas sa langit o ilawom sa dagat pagyud dili ka maghimo og dili ka magsimba nini bisa pagiskot og bisan unsa general na lang pagkaistorya Tanan na, Cesar tanan. tanan na matao mananap man ka basa include na diya nga bisan unsang dagwaya nga dili gyud na pwedeng ipasimba. Nya karon, ngayon sa pay dugang napamantay 5 minutos, Brad Dennis. Be ready. Ha? Salmo 115 bersikulo 4-8 unsa bay gipahayag ana sa Biblia. Kanang mga larawan. Be, Salmo 115 bersikulo 4 ngadto sa 8 unsay ato mabasa da. Salmo 115. Og i-ready po Salmo 115 Versikulo 4 ngadto sa 8. 5 minutos na lang, Brad Dennis. okay. Ano din ang nakasulat sa Salmo
Salmo 115 bersikulo 4 ngadto sa Otso. 8. Ang ilang mga Diyos mao ang salapi ug bulawan, binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay baba apan sila dili makasulti, sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho, sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw, ni makasulti sila pinagi sila mga tutunan. Ang mga nagbuhat kanila ni sama kanila, oo, sama kanila. Ang tagtagsa nga masalig ka na. Tato pa, kanang larawan di ay sa maragon na sa pare na estatwa nga. Doon na daw mga mata. Makita, dili. Oh, Dulunggan, dili makadungog. kakita. Oh. Dunay dulongog, apan dili makadungog. Kalakaw. Adunay ilong, apan dili makapanimaho. Sila pa maganin. Sila adunay kamot, apan sila dili makahikap. Sila adunay tiil, apan dili makalakaw. O kini ilang pagapasanon. Sa anon. Nakaroon kay high-tech naman Brad Dennis, Mo na di na posisyon. pasanon. Oh. Ilan na ikarga sa sakyanan. Kay kapoy bayapod sa una, Sa sabi una. naglarawan nga bugat. Sayon. Ay pasano na nila, ikarga ganig bisikleta na sa una. Doon na may sayon. Pero karon high-tech na maron, ilan na nga gihimo na pod nga ilan nang ibutang sa sakyanan. Klaro na ay mga mata, dili ka kita, dunay dalunggan, dili makadungog, dunay mata, di ka kita, dunay tiil, dili makalakaw, dunay kamot, dili makahikap. Biasa man nimo na ibutang. So dili na napagpanaway ha. O dili na, kay na may gipakita sa Biblia Brad Dennis nga dunay pagbadlong, dunay pagmaymay kini ato Brad Dennis, may nang ni kay nganuman ang atong tumong dinhi mauman nga kung sila muluwas og kalag, kita pod muluwas pud tag kalag, mo na nga dili nila angay nga ikasuko na nato. Kay Biblia man atong gibasa, ang ilang Biblia Brad Dennis, mao po atong Biblia. Behinuktok kuno ninyo sa makadagan. Sayop ba ang mga ministro sa PBCM? Wa may masayop in taon oy. Busa ang among gipahayag din ha nga kung mahimo ang mga katawhan Brad Samuel Badines nga magmata na sila nga dili sila anang pagtulunan nga hinimo lamang mga doktrinag mga taon sa ikaduga nimo Brad Samuel Sa kaya atong tuyo ang atong tumong Brad Cesar nga luwason man sila. Yan nang naalugar nila ron nga doktrina nga kanang gisubay kay naagos Biblia. Naas 24 sa Proverbio 24:11 gingon luwason mo kadtong nangadala ngadto sa kamatayon o gadtong mga nandam na aron pagkapation tanawa nga sila imong magunitan. Busa, ang katungdanan nato ato silang luwason, Gunitan. kinanglan ato silang magunitan. Sa usa nga pagunit, kay pagtudlo. sa Sa Biblia Biblia. nadala lugar ni anang dalan kay naas Biblia Proverbio 16:5 na idalan daw matarong alang sa tao pero sa kaulian na dalan alang sa Sa kamatayon. kamatayon. Kalaglagan ni nabusa ang katungdanan nato ato silang luwason pinagi sa pagpanudlo nila sa tama nga pagparaan sa pagtudlo aron makasiguro sila sa dalan nga ilang isubay nga kana dalan dili sa kalaglagan kundi dalan alang sa kaluwasan. Pusa Brad Samuel, manghinaot kita sa ato ang mga higala, sa mga suking tigpaminawan, nahimo kadtong tinaw alang kaninyo sa inyong pagdungog, o manghinaot usap kita sa ato ang mga viewers sa Facebook o sa YouTube, nga katumoy landag anang kaninyo, nga unta kamo, mangita na sa kamatuoran. Kung gusto mo kamatuoran, dini kita magpasakop sa pagtulon na sa Espiritu Santo, nga mauaniya dini ang Diyos nga Espiritu Santo, nga mao'y magtulo sa tanang mga butang. Kini ang inyong alagad sa kanginan, tungod kawa naman kami oras, kini si Brother Cesar pati uban sa ako mga kaigsunan nga mga magwawali. Kinisab Dr. Dennis Gonzales. O kinsab si Brother Samuel Muntimayor mingon na lang kaninyo nga sa sunod Domingo gyapon kita nag-uban sa samang oras o samang istasyon ug mayong udto kanatong tanan.